Pipila ka lugar sa Bansalan, Davao del Sur ang gibaha diin usa ka balay nga duol sa sapa ang natala nga naanod. Samtang gibaasab ang pipila ka lugar sa Baloi, Lanao del Norte. Ano ang report ni Argil Relator? Tungod sa kakusog sa sulog sa tubig sa sapa, ubos sa tulay sa kilometer 82, Barangay Marber, Bansalan, Davao del Sur, nakanka na ang yuta nga pundasyon sa tulay. Kini atul sa kusog nga ulan sa lungsod, Martes sa hapon. For the first time, perting kusuga gid ni. Abot, hapit na maabot ang hanging bridge. Pertisab kusuga sa tubig baha sa sapa sa Eco Park sa samang barangay. Sabi ba agad? Balik! Sa video nga kuha sa residente, makita ang kapaspas sa pagdagayday, ingon man pagdako sa tubig baha sa laing sapa sa Bansalan. Busa, wala unay ipaagian ang steel bridge aron malikay sa disgrasya. Wala na oy, nisulod na oy. Tuwa o, kusog na kayo dito o. Sa laing video, nilapaw na ang bulog sa tubig baha sa sapa. Inungdan nga, nisulod na ang tubig sa kabalayan sa Barangay Poblasyon 2. Bungkag na dito, bungkag na. Sa laing anggulo, tataw nga daw nagkuso-kuso ang tubig baha sa sapa nga nagsumpay sa Nia Dam. Samtang padulong na mungit-ngit, daw dagkong balod na ang tubig ni ining sapa tungod sa kakusog sa sulog. Mipadulong sab ang milapaw nga tubig sa gulayan sa palengke sa lungsod kung asa na nga basa na ang mga sinakong gulay. Busa, iyahay og luwas ang mga manindahay sa ilang mga baligyang produkto aron dili maabtan sa baha. Tataw sab ang nagaguros nga dakong tubig baha nga midagayday sa Nia Dam sa Barangay Managa. Actually, ang ulan, moderate to heavy siya. Nag-start sa mga 3 p.m. Pero dili mo siya ingon anak ka. Ingon anak ka kusog ang ulan. Dili lang po siya sa baba, sa upland. Wala pa kaayo mga ang sa upland diya kay makita mo na mo sa mga monitor, sa mga CCTV sa taas. Upland na mo ba ang barangay ito? Ang Tania, nakita na mo, nikusog siya mga 4, nasa around 4. Sumala sa MDRMO, dunay usa ka balay nga naapil kaanod sa sapa sa Barangay Marber ug nahugma ka kusina sa Poblasyon 1. Maayo na lang kay walay naangin sa pagbaha ug gihubas sa sabdayon pagkagabi ang baha. Ang barangays nga most affected yun where Barangay Altavista, Eman, Marber, Clarin, Poblasyon 2 and Poblasyon 1. Ang mga 6, total of 6 barangays. Pipilasab ka mga dalan sa Baloi, Lanao del Norte ang gibaha ato sa kusog nga ulan adlong Martes. Sa video, daw dagat na kining National Highway sa Sitio Payawan tungod sa tubig baha. Pipilasab kuno ka mga gagmayng sakyanan ang na-stranded sa lugar. Sumala sa PDRMO Lanao del Norte, wala hinuoy na tala ang nasamdan ato sa pagbaha. Dali ra sab kuno nga mihubas ang tubig baha. So tanang tubig dito sa gikan sa Kalingangan Pantar, baba diha nga highway. Kung yung tuong gina siya ng gabaha diya, basta na ikusog na ulan. Mo na info sa MDRRO. Pero no damage man na siya nga may tabo kay wala affected nga mga balay din hanggang dita. Sumala sa pag-asa, resulta kini sa trough o extension sa LPA. For the next 3 days, mahimo natang makasinati og generally fair weather na mga partly cloudy to cloudy with mga isolated nga mga pag-ulan, kulog, kidlat tungod sa localized thunderstorms. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.